Balitang Espesyal. Sleeping contest gipaygayon sa South Korea. Dugay mi mata, maoy mi daog. Si katropang Rayback sa Sugilano nini. Katusan ka mga residente sa Seoul ang miapil sa usa ka sleeping contest nga gipahigayon sa city government dito sa Park Daplin sa Han River niadtong Mayo 2. Gitawag kini nga power nap contest diin gikinahanglan lang magkatropa nga kapoy ug busog ang mga contestants aron dali kini nga makatulog. Gimonitor usab sa organizers ang heart rate sa mga partisipante aron masiguro nga hayahay ang ilang pagkatulog. Ang nakadaog sa mong kompetisyon usa kini ka lalaki nga nag-edad og 80 anyos. Matud pa sa report usa sa South Korea sa mga nasod nga kulang og tulog tungod sa sobrang nga trabaho og kapoy sa mga empleyado. Maupod di ay. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klabuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Rayback alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.